Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Pipila ka mga pasahero sa usa ka barko nga naglawig gikan Basilan padulong Zamboanga City ang nangalisang tungod sa kadagko sa balod. Samtang duna say ubang barko ang nasangyad. Samtang usa ka landslide natala sa Zamboanga del Norte. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nangalisang kini mga pasahero nga sakay sa usa ka passenger boat nga naglawig gikan Isabela City, Basilan padulong Zamboanga City banda 10:30 sa buntag adlawng Huwebes. Kini gumikan kuno sa nabating kahadlok yang gihapak og mga dagkong balod ang maong barko dala sa kusog nga hangin nga giubanan sa pag-ulan. Gani ang uban kanila nagsuot na og life vest. Hinuon matod sa uploader, malampusong nakadak ang maong barko banda alas 2 sa hapon sa Zamboanga City human normal na ang balod sa kadagatan. Samtang dunasay usa ka passenger boat ang nasangyad sa baybayon sa Artilim Boulevard sa samang syudad. Gituho ang dala kini sa kusog nga hapak sa dagkong balod ug hangin. Gilayon matud pa kining girespondihan sa Philippine Coast Guard. Ginasuta pa kung duna ba kini mga sakay lakip kung asa kini nagikan. Kusog nga hangin ug ulansab ang miguba ni ining pipila ka mga stall sa Paseo del Mar sa barangay Rio Hondo sa Zamboanga City nga usa ka tourist spot sa syudad. Butang nga nakaapekto sa panginabuhian sa mga negosyante. Ginasuta pa ang kinadibuk-ang danyo sa mga istrukturang nangaguba. Atol sa hitabo, dunasay pipila ka punuan sa kahoy ang nangatumbas sa kadalanan sama sa barangay Lunzuran. Hinuon gilayong nagpaygayon og clearing operation ang mga personahe sa maong barangay. Sa tala sa CDRRMO Zamboanga City, miabot sa 220 ka magbanay gikan sa 12 ka barangay ang apektado sa pagdaot sa panahon. Sagad kanila, apektado sa storm surge. Kinihuman na danyos ang ilang Pinoy-anan gumikan sa nangatumbang nga mga punuan sa kahoy, pagbaha ug kusog nga hangin. Gilayon kining hitagan og hinabang sa LGU. It way that appropriate responses are given to the residents affected. Samtang sa Siocon, Zamboanga del Norte, nababagan sab sa midahiling yuta kining usa ka dalan sa Purok Sapa Bayol, Barangay Malambuhangin, gumikan sa sagunsong pag-ulan banda alas 5 sa hapon adlawng Huwebes. Gani dunay usa ka residente ang misuway sa pagpamunit sa mga dagkong bato nga mibabag sa dalan. Apan taod-taod, mihawa kini gumikan sa hulga nga basig duna pay modahili nga yuta. Hinuon nagpaygayon og clearing operation ang otoridad sa lugar. Matod sa Pag-asa, ang pagdaot sa panahon sa Mindanao epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Krising. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.